Kamusta mga bata? Anian na usab si Teacher Jana aron pagtudlo kaninyo sa tingog sa mga letra. Ug karon nga video atong kat-unon ang letra nga A ug ang tingog niini. Apil na ang mga pulong ug hulagway nga nagsugod sa letra nga A. Sa atong niaging leksyon, atong nakat-unan ang letra nga M nga adunay tingog Mga bata, atong kat-unon karon ang letra nga A. Mao kini ang dako nga letra nga A. Kini usab ang gamay nga letra nga A. Dako nga letra nga A, gamay nga letra nga A. Letra nga A nga adunay tingog A. Again, letra nga A nga adunay tingog A. A. Letra nga A. Mga pulong ug hulagway nga nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Unang hulagway, atis. Ang pulong nga atis nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Atis, A. Abokado. Abokado. Ang pulong abokado nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Abokado, A. Abokado, A. Ahos. Ang pulong nga ahos nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So moingon ta, ahos, A. Ahos, A. Sunod, ang pulong nga apa. Apa. Ang pulong nga apa nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So maingon ta, apa, A. Apa, A. Atsal. Ang pulong nga atsal. Ang pulong nga atsal nagsugod sa letter A ug sa tingog A. So moingon ta, atsal, A. Atsal, A. Adlaw. Adlaw. Ang pulong nga adlaw nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So moingon ta, adlaw, A. Adlaw, A. Sunod, asin. Asin. So ang pulong nga asin mga bata nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So moingon ta, asin, A. Asin, A. So mga bata, mauni ang letra nga A nga adunay tingog A. A. Atis. A. Abokado. A. Ahos. A. Apa. A. Atsal. A. Adlaw. A. Asin. Letra nga A adunay tingog A. Alibangbang. Sunod nga pulong mga bata is alibangbang. Ang pulong alibangbang nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A.
So maingon ta, alibangbang, a. Alibangbang, a. Alambre, alambre. Ang pulong nga alambre nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So ngayon ta, alambre, A. Alambre, A. Agtang, agtang. Ang pulong nga agtang nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. So mingon ta, agtang, A. Agtang, A. Alang, sani? Anino, anino. Ang pulong nga anino nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Sumingon ta, anino, A. Anino, A. Aparador, aparador. Ang pulong nga aparador nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Sumingon ta, aparador, A. Aparador, A. Atok, atok. Ang pulong nga atok nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Sumingon ta, atok, A. Atok, A. Agila, agila. Ang pulong nga agila nagsugod sa letra nga A ug sa tingog A. Sumingon ta, agila, A. Agila, A. So mga bata, balikon ko mao kini ang letra nga A nga adunay tingog A. A. Alibangdang, A. Alambre, A. Agtang, A. Anino, A. Aparador, A. Atok, A. Agila. Letra nga A nga adunay tingog A. So mga bata, naminaw ba kamo sa atong leksyon? Karon, akong sutaon ang inyong nakatunan. Unsa ni nga letra? Ug unsa pod ang iyahang tingog? B. Nakamao ba? Sakto! So mao to mga bata ang letra nga A. So duha na ang atong nakatunan nga letra. Ang letra nga M ug ang letra nga A. So tan-awa ang sunod nga video nga akong i-upload nga magbasa kita. Magpractice ta og basa gamit ang atong nakatunan nga letra ug tingog niini. Ang letra nga M ug ang letra nga A. So mao lang to mga bata, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaot nga nakakaton mo, magkita ta sa sunod nga video. Salamat!